Ngayong gabi eh. Pwede ko ba malaman po sir kung ano po yung religion po niyo sir? Katoliko pa ako, bro. Ay, Katoliko. Sige, So, sige. bago lang Sige, po sir, ako sir. bumalik sa Katoliko, bago lang po. Saan po ba kayo galing? Na sekta? Protestante po ako dati, bro, sa yung tinatawag na yung Fort Watts, baka pamilya mo yan. Yung may apostol na kinikilala na sugo daw. Sugo daw. Daw lang Yes. daw. Yes, bro. Sige. Mahigit Ano, almost 3 years pa ako dun, bro. ganun po ba? At least nakabalik po kayo, sir. Kaya nga, bro, salamat sa Diyos. Sige po, sa ano po yung... sige po, sir. Go ahead. Naku, ipangutana sa imo, bro, ba? Mas ganahan ko mga makadungog sa imong explanation. Kaning may tungod ani sa amuang claim sa una sa among simbahan, bro, kanang kung sa giingon nimo ganiha nga sugo daw. Kanang Mateo 24:33, bro. Nagi-claim nila, bro, nga kana daw the good man of the house mauna among giilang nga apostol. Sugo daw. Mauna among ilang gi-claim, bro, kumbaga nga kana daw ang the good man of the house nga nakasulat dira si Arsenio Periol daw. So akong gusto may bawaan doon sa man imuhang explanation, bro, about ani nga talata sakto ba ni ang ilang pag-claim? Okay. So, naigiingon na claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod duha na ka managlahi nga butang. Pwede na silang muangkon pero pamatud-in ng ilang giangkon na naa sa connection anang nakasulat sa Biblia. Ikaduha, niangkon sila nga kanang giingon dia sa St. Matthew chapter 24 verse ano yung sita sir? Verse 43. 43, Yes, 24 verse 43 nga kanang ilang giangkon nga tawag anang termino ato na lang basahon para sigurado ta aton Bisaya lang bi. Okay, 24:43 basahon nato sir ha. Para makita nato ha. Okay, 24:43. Okay, 24:43 basahon nato ha. Okay, 24:43. Ayun, nandiyan na. Okay, hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay na sayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa ilang balay mo ni? Mo ni nga setas? Okay. Yes. So kining giingon nila din nga agalon si Periol daw kuno na. Yes, bro. Ang problema na unsay ilang ebidensya nga si Periol na. Puro lang tawag ining claim. Nya remember kining gingon din nahulog man gud ni siya nga nahulog ni siya nga murag sambing nga gi-present ni Ginoong Jesucristo nga nag-refer na sa atoang kaugalingong pagkatao. Kanang giingon din panimalay is sa iyahang kaugalingong pagkatao na internal niya ba kung baga. So siya ang agalon sa iyahang gitawag og kaugalingon. So kung nakabalo pa ta kung anus amo balik ang tawag ining Kristo, so di na tumutugot nga tawag ining masudlan ta og gitawag og kawatan. So buti pasabot kinahanglan nato i-guard ang grasya sa atoang kaugalingon aron dili ta mahitumpawak mahiabto sa gitawag og kining pagkawala sa grasya kining paglungkam magud dinhi kwaon sa sala ang atoang gitawag og grasya. Buti pasabot wa na tay grasya mo atubang ta sa Ginoong Dios nga wa tay gitawag og grasya. Pero katong ang Periol mo tay gingon nga angkon lang walay ebidensya. Nganong man kay kanang ilang pundok sila ron pigatukod ana. Mga self-proclaimed tawag ining persons na. And at the same time, sila nang naigo sa giingon sa 24:45 ug 24. Same nga tawag ining chapter nga mga minik ang magtutudlo nyang moingon nga alibo din kinaa din ang Mesiyas. So kanang yung mga naa din ang Mesiyas dili wala man sa nagpailang Mesiyas dili. Implied implicit nagpaila siya nga siya Mesiyas. Ngano man kay kumutuon niya maluwas man daw. So mo ni buti pasabot nga aniad dinhi ang gitawag og Mesiyas. So kanang chapter 24 verse 43 walay kalabutan na si Periol. Kaya angkon gimong nila, bro, nga the good man of the house daw dira si Periol kay ngano kay yun mi sa una, bro, nga way nakahibaw sa adlaw ug oras sa ikabalik daw ni Kristo. Pero dili daw mi dira kumbaga wala mi nagpabili ng mga talata kay ngano gipahayag daw ang panahon sa pagbalik ni Kristo sa good man of the house. Pero kuan sir, tawag ining kuan sir kay kung ilang basahon diretso man sa 43, basahon do nato ang kuan, basahon do nato ang verse 23-24. Unya kun may moingon kanimo tan-awa di ay diri ang Mesiyas. Utoa siya didto. Ayaw kamo pagtuo kaniya.
So kanang iyang gihimo nga gipadaygan sa Ginoong Dios, gipakitaan ko, gisugo ko sa tawag inang Ginoong Dios, humana ang pagsugo. Ang Kristo nagsugo na siyang mga apostol, Saint Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Unya si Kristo mismo ang mag-uban ni ining maong gitawag og iglesia, buti pasabot walay bugto ang tawag ining succession. Ngano man kay ang tumong og tinguha ni Ginoong Kristo, 1 Timothy chapter 2 verse 4, maluwas man ang tanang tao. So buti pasabot kining iglesia di ni mabugto. So kung mahimo, kung mahitabo nga si Mr. Periol, ang tawag ilang tinuod, mahimo baka kon ang Kristo. So buti pasabot palpak si Kristo before kang Periol. Way nangaluwas adto kay gipadayag naman kang Periol ang tawag anang pulong sa Ginoo. Ano sa gipadayag? Kinsa nagpadayag? Kinsa po'y witness nimo kay sa tawag ining sa balaang kasulatan, basta na ay pakitaan, na ay padayagan, na agyon mga witness. Oh, for example, mga tatay example, si Santa Maria, ang mahal na Birheng Maria. Oy. Okay. So ang mahal na Birheng Maria, di ba, nagpakita ang Anghel Gabriel. Di lang kasi si Birheng Maria ang gipakitaan, apil pa si San Jose. Apil pa si Santa Elizabeth. So kung ang iyang pag-angkon na gipadaygan siya, gitudluan siya sa Ginoo, kinsa man imong mga witness ato. Kinamagingon nga kinahanglan na ay usa ka witness para at mapamatud-an kung tinuod ba ng iyang gisulti. No, tinuod gid bro. Kasi wa mo ginagpamatuod bro nga gitawag daw siya. Self kon na niya kanang proclaim ra niya nga siya gitawag daw. Nya apostol daw siya. Nya ang gigamit nila nga talata bro kanang kuan. Lucas 11:49 kanang madalas namang ang gigamit ba Lucas 11:49. Romans 11:29 dayon. 29 o kanang unang Korinto 12:28. Mo na among ginagamit nga mga talata para amo daw isuporta para pagbatuod nga kani si Periol tinuod siya nga apostol. Pero igo sila aning kuan sir, igo sila aning giingon na San Pedro. Bisan pag kamilyon na sila mo quote ana nga setas, igo sila aning giingon na San Pedro. 2 Peter chapter 3 verse 16. Sa may giingon din ni San Pedro, unuhawan naman lampas. Okay, 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka higayunan nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo. Ingon nga ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo nagsulat kaninyo ginamit ang kaalam magihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butanga lisod sabton sa iyang mga sulat nga gitui sa mga walay alamag ug mga matutuohon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. So, kung ilang i-interpret na nakasulat sa Biblia nga refer sa kanong nga panahon nga kanang tauhan na ay piki na. Fake. Ikaw dapat nga punto. Kung tinuod gid siya nga iya sa tong Ginoong Jesucristo, nganong naman sa gawa simbahan Katolika? Mo sad ako ginahuna bro mo taw. Ano naman sa gawas? Sa doktrina. Nagduda ko sa doktrina ba? Ikatulo nga punto bro, ikatulo nga punto. Ang mga apostol gani gipadala. Gipanduman sa gitawag og makamot ni Ginoong Jesucristo. Ang mga apostol pod nagpadala pod sila kasi nagpandong niya. So mo nagiingon nga di gyud nakatuuhan kanang ilahang tawag ining mga claims, di gyud nila katuuhan. Mo gyud di sila kasangko bro sa di sila kakunik sa apostol. Mingon sila apostol unya wa sila apostolic succession. Yes. Sila kakunik ba? Dili sila kakunik. Mama na problema din ha. Nga naman kay ang Kristo manggod dili manggod sa bakakon, di ba? 1 Peter chapter 1 verse 22. Walay bisan gamay bakak nga migawa sa iyang baba. Pag ingon na Ginoong Jesucristo nga even the gates of hell shall not prevail against it, tinuod na. Pag ingon na Ginoong Jesucristo nga I will be with you always till the end of time, tinuod jud na. Ikatulo kanang ingon ni Kristo nga padalahan kamo sa akong amahan og espiritu aron mo magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. So buti pasabot na ay mga particular persons, na ay particular nga grupo, na ay particular nga society nga gitugyanan ni Kristo sa iyang pulong mo ng Ephesians chapter 3 verse 10, gihatag sa Dios ang iyang kinaadman diha sa iyang simbahan sa nagkalain-laing gitawag og paagi. Wala na ingon nga naa sa gawa simbahan Katolika. Nga naa pay umaabot na magtukod og iyang kaugaling ng pundok iparisto sa sek. Delikado na. Lagi sa una kung didto pa ko bro, grabe hugot jud akong pagtuo bro nga maugot yung tinuod ng iglesia kay ngano kumbaga lahi siya sa ubang mga sikta ba sa mga gitawag bunagin kay lagi na ay gitawag og apostol unya gipahayagan pag og hiwaga kumbaga
Mm. Nya akong gitun-an ang among doktrina sa una murag lahi man kay ano. Mm. Halimbawa, gisunod ni Periol ang pagkatawag ni Apostol Pablo sa Mm. tinig at liwanag. Nya ang pagkatawag daw ni Periol sa tinig at liwanag daw po. Kumbaga pareha sila ni Pablo, pero si Pablo na ay nagpamatuod nga ang itawag sa iyaha si Kristo. Mm. Nya si Periol wala siya history nga sa iyang pagkatawag na ay nagpamatuod. Kaya ang ilaha Oh, daw, ang nagpamatuod daw si Kristo nga siya daw gitawag siya. Buot-buot. Wala gyud Una. Tinuod nga gitawag si San Pablo pinaagi sa kahayag ug sa gitawag og gatong Tinig. di ba tubig, di ba? So at tinig. Okay. So buti pasabot gitawag San Pablo ni honong mo dito? Wala oy. Wa ni honong dito. Gigamit si Ananias aron bautismuhan si San Pablo. Sakto O bro. nya, before pa gipadala San Pablo, buhat kapitulo 3 sige gipandungan sila sa mga kamot. Sige tawag sa mga apostol. Si Period, kasi nagpandungan ba si kamot sa unggoy man nagpandungan na niya. Wala gyud bro. So, Oh, di ba? so lahi gyud kayo. Layo ra. Yang una, kaduha bro, kay ano, kaduha. Si Apostol Pablo nauna ang iyang pagkatawag before siya nagpasting ug tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Unya si Periol nauna ang iyang pagkapasting nawahay ang pagkatawag. So murag mugawa siya nga ang nahitabo sa iya kay murag bunga ra sa gutom, di ba? Tapas mo. Bunga tos pas mo. Mura pa kang manalo ba? Tulo ka adlaw, tulo ka gabi, we kaon-kaon, we inom-inom og tubig paggawas siya anghel ko. Ko lagi kay. Katawa na ba? May gani kay nakabalik yung ka. May gani kay nakabalik ka sa simbahang Katolika niya. Pag pinapangatan panalipod. Oh bro. Mga na salamat sa Ginoo eh. Mong karon gimana gipang-usig ko sa ako mga kauban sa una eh. Mao. Okay, nibalhin din ako. Kulto ko ng Katoliko. Si Awa. Di. Ipa-define mo sila unsa ng kulto. Unsa man ang kulto para sa inyo? Sige mo magyawit, sige magtawag ang sulti nga kultong mga Katoliko. Obe, i-define na unsa ng kulto. Kaya ang kulto, usa sa mga requirements kay mahimong kulto, kung sundon lang nimo kanang tao nga way connection kang Kristo. Kada kulto, sila may kulto. Nga naman, tungod sa hinungdan, nagsunod-sunod sila tao, nga way connection kang Kristo. Instead of mutuo sila sa gidawat na nilang Biblia. Na gani ang Biblia, igot na gidawat, kaya pagkawa sarambawon pagigitaw pagpasabot, subuti pasabot, ang ilang gibuhat, ang ilang mga action, ang ilang pangtudlo, tudlo og buhat na sa mga taong kulto. So na boy pangutana bro ba? Ana sila good nga kung ang Katoliko pa kuno tinuod nga simbahan ngano daw sa panahon daw ni Magellan ngano daw gipang under daw ta sa mga mga Espanyol. Kung ang simbahan Katoliko daw kuno tinuod. Unsa man ang imong matubag ani bro RG para nasa ko'y makuha nga learn ba? Okay, so ang akong tubag ana simple lang pug kaayo. Dili basihan nga dili tinuod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tungod kay si Magellan mo nagdala diri sa Pilipinas. Di na mo ibasihan nga naman kay sa wa pa na tao si Fernando de Magallanes naa na ang simbahang Katolika. Naa na ang simbahang Katolika mo ba to bit-bit niya si Padre Pedro Valderrama, dili man siya ga-ordain kang Padre Pedro Valderrama. So buti pasabot naa na ang Catholic faith before pa si Fernando de Magallanes. So naa na ang gitawag og pagtuo. Ikaduha nga punto, ang katuyuan kana mago nga panahon ang superpower countries ana nga panahon, Portugal ug Spain. So karon syempre kutob sa maabtan ni Fernando de Magallanes sa gitawag og usa ka lugar iya gyud nagbutangan og muhon na kini kaning sakop ni sa gitawag og Espanya. Unya ang sa panahon sa pag-abot ni Fernando de Magallanes, dili pa ingon ana ka civilized ang tawag ining nasod Pilipinas. So pag-abot nila gitawag og dinhi, bot-bot ng ilang giingon nga nagpatay sila. Kaya kung nagtawag ana nagpatay pa sila, boti pasabot di nakasuko sila pulapo atong panahon na. Kung ang ilang katumong og katuyuan is mupatay lang para i-convert na dili. Unya mismo gani ang ilang mga banggiitang mga protestante nga mga writer nga mga biblical scholars nagpamatuod nga kadtong mga unang gitawag og mga pari nga miabot diri sa gitawag og Pilipinas
Isa mga balaanong mga pari. Dili tawag ining mga barbarong nga mga pari. At the same time, according to Sinada Saide, Sonia Saide rather, according to Dr. Sonia Saide, ang mga kahimanan or tawag ini mga armas sa mga pari sa dihang niabot sa Pilipinas o na-convert ang gitawag og mga tao isa Kristohanong nga gitawag og pagtuo, ang ilang armas rosaryuhan, Biblia og tawag ining ilahang mga virtues. So buot ipasabot kanang ilang ingon nga pagpatay amot asa nagikuha nga story. Dili man na history, story man na. Oh, ikatulo, ingon pa nila nga ganong gitawag og nasakop ta sa gitawag og Espanya kay again kada nga panahon ang mga superpower countries mao na sila Spain and Portugal. Karon ang superpower countries ang China, ang Amerika, ang Russia, mao na mga superpower countries. Even kita bisan pag mingon tag democratic ta karon, republika ta karon, pero ang tinuod ana higot man ang atong ilong sa Amerika. Oh. So, buti pasabot, tumingon sila nga nasakop sa gitawag mga Espanyol, pero dapat magpasalamat sila sa mga Espanyol. Nga naman, tungod sa hinungdan, kung wala pa to mga Espanyol, di tingon ron. Mao. Di ta kailang Biblia, di ta kailang Rosario, di ta kailang Kristo. So, mo na nga to ang gitawag tubag, mas naida kung natabang ang mga Espanyol in terms of Christian faith kung ikatandi sa mga Amerikano. Nga naman kaya mga Amerikano, mga liberals man na sila. Mo na akong tubag, bro. Ngano kay katong before 1521 bro no kay ang gisamba sa mga tao kay tinuod man na bro isamba sa mga araw, anito. Yes. Kay mga pagano man sila, sir. Mga pagano man sila. So Mo bitaw nga kanang tawag ining kining Santo Niño nga sinulog. Sa dihang pagdak ni Ferdinand Magellan sa gitawag og Cebu, nakita ni Ferdinand Magallanes naa sa lagi sayo-sayaw nga itom nga dibulto nga anito, ribulto nga anito. Gisayo-sayaw nila. So karon, siyempre ang tumuog tinguha ni Magallanes, ni Magellan, dili lang kay pag-angkon ba, kini sa Espanya ni, nabilong ni sa gitawag og sa Espanya, kung dili kadtong sugo ni Reina Isabela nga kanang ilahang gihuptan nga tawag ining balaod sa pag-adto sa gitawag og mga lugar, i-convert ang mga tao katong mga heathens, katong mga pagano sa pagka-Kristiyano. So naa siyang una-una gawa sa politika una-una na ay relihiyoso og pinakadako ang relihiyoso diha. So pag abot ni Ferdinand de Magallanes na gisayo-sayo nga anito nga itom tong tawag ining mga nitibo dito sa Cebu, particularly si Raho Mabon o si Raho Mamay. Karon isip gasa ni Magallanes dito kang tawag ining Raho Mamay og ni King Humabon, ni Haring Humabon, Raho Mabon. Katong tawag ining Santo Niño, puti man na. Ya, siyempre gikuha, gidawat kay amigo God, gibutang las kilid. Nakita ni Magellan gibutang wag itagaan og kining importansya. Gikuha balik gipinturahan og itong mo nang gibalik mo nang ilang gisayaw. Tawag ining sinulog. So, ingon na yung kasaysayan. So, but pasabot, kung wala pa ang mga Espanyol, watay tawag anang pagtuong Kristiyano ron. Muna usay makaingon ko ning uban nga dawat limpyo na lang gani mo. Sa ato pa bro katong so before katong naabot sila Magellan dire bro wala gito gipugos atong mga kalahi nga i-convert sila wag sila gipugos. Yes. Story na sa mga pastoy nga tawag ining cross o espada. Story na sa mga pastoy. Ang sagad na gahimuan ng tawag ini magbitbit og espada pugson ka ang kini mga muros. Mo na ilahat ang Saudi Arabia. Oh, ngano ningon ana man sila? Nga naman, tungod kay, bit-bit sila og tawag ining espada. Basta infidel ka, buti pasabot, kandidato kas patay. Pero ang tawag ng mga Espanyol kaniadto, pag abot dito sa gitawag og Pilipinas, ikaw, for example, ako nitibo ko for example, naa sila. Dili ka nila pugson. Pero, obligado kang maminaw og katesismo. Mura lang ilaha, dawaton nila sa dili ang pagtuong Kristiyano, pagtuong Katoliko, paminaw lang sa katesismo. So mo nang ikatikay sa mga pari katong mga unang nitibo 800 guto kabo katong unang mga nitibo nga na kaplagan ni Juan, nakaplagan ni Ferdinand Magellan. So man butbot na lang giingon nga espada ay butbot na kasi may tuntuuhan sila o kining mga historian. Sa ato pa day bro. So dili sila pugson nga i-convert pero kinahanglan maminaw sila. Maminaw sila. Naara na nila mudawat sila sa di. Tara nila, dili mo pugos ang mga Katoliko ana. Basta ang ilang buhaton obligado ka nga maminaw sa katesismo, tudluan ka. Ngano man kay usa sa mga gawas sa tabot religion i-educate.
apil na sa tawag na lagda nga gipirmahan ni Reyna Isabela. I-educate ang mga heathens, i-educate ang mga pagano. So napa ko'y pangutan. Okay ra bro, napunta ko yung mga pangutana No kasi problem, no problem. basic. No problem. So napa ko'y pangutana bro, kaning atong, di ba, kaning sinulog sikat magini sa pista, dako magini pista, no? Kaning sinulog. Opo. Pangutana bro, kanos agi ni siya nagsugod bro? Ang kaning sinulog bro. Actually, nahimo na sa secular na karon. Pero sa una, kana magong sinulog, kuan maguna siya, gitawag na siya guardans. Kanang sayaw sa mga sundalo ba nga magsaywar sa ilahang gitawag og mga kalaban. Nya karon, pag ang mga pagano kaniadto tawag ining nga maghimo na sila saywar sa ilahang gitawag kalaban, naana sila gina-invoke ka mga Diyos-Diyosan. So, gawas nga saywar, usa na siya ka religious dance. Dili na siya secular dance. So karon, pag abot ni Fernando Magallanes, naana ng ilang sayaw. Naana ng ilang sayaw. So karon, siyempre Christian na sila. So kadtong gitawag og ilang sayaw nga unta sa pagano na kaniadto, sa ilang Diyos-Diyosan kaniadto, ni sayaw na sila sa tinuod nga Dios, para sa tinuod nga Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. So kanang gitawag sinulog, nagsugod gina 1521 pa. 1521. Sa ato pa bro, kato ilang gi-adapt sa unang magsayaw sa dili tinuod nga Dios. So ilang gibalhin sa tinuod nga Dios mo Yes, tinuod na. Same pod kaning Biblia. Kining Biblia, ang word nga Biblia gikan sa Greek word nga biblos nga nag-refer na sa usa ka lugar, sa mga pagano nga dito nila ibagsak ang tanang tawag ini mga libro nga ilahang gitawag ibaligya in honor sa ilahang Diyos. Gikuha na simbang Katolika, gibutang ani nga pangalan kining Biblia, tawagon ng Biblia ngano man kay ato na ning ipahinungod sa tinuod nga Dios, dili ato sa Dios. So bro, kani atong pagpista sa mga santos bro ba? Kuan gini siya bro anang kumbaga ayon ba ni siya sa kuan sa Biblia? Yes. St. John chapter 17 verse 10, ingon pa ni Ginoong Jesucristo, kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. So kung naghatag ng pasidungog sa gitna ng mga santos, na pasidunggan nato si Kristo. Nga naman, St. Luke chapter 10 verse 16, si bisan kinsa nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako. Si bisan kinsa nga dili mo dawat kaninyo, wao sa mudawat kanako ug wao sa magpadala, wao sa mudawat sa nagpadala kanako. Munang atuwa sa nang gipistahan. Na bro. So napaday last bro. Sige. Namugi ko yung mga kauban sa trabaho ba nga natingala gyud sila sa ingano. Kung asa daw ang simbahan, naabot ko na ang munisipyo. So mga po na natingala nila ba nga usa may connection sa munisipyo. Simbahan ug munisipyo. Okay, sagara magsikip daw sila. So ang ato ang tawag ang tubag ana before ang 1900 manggod, before na separate ang church ug ang state mga around 1936. Before na separate ang church ug ang state, ang church ug state sa una usa. Kung asa gani ang tawag ining simbahan, naa po dito ang gobyerno. Nga naman kay ang simbahan mauna siya ang kalag sa gobyerno. So ang muak, ang mohimo og punishment sa gitawag og mga ginsakpan niya anang panahon na ang gobyerno. O nya ang mutudlo sa pagtuo ang gitawag simbahan. So usa gyud na sila. Pero dili maura ha, usa sila. So buti pasabot pag ang mga Espanyol kaniadto mo ato mga lugar magtukod sila og tawag inang mga balangay, mga cities naa gyud na munisipyo og tawag inang simbahan ngano man kay di na magbuwag ang simbahan ug ang gobyerno. Kay pag magbuwag gani na ang simbahan ug ang gobyerno, wala na gani relihiyon ang gobyerno, patay ng gobyerno ha. Pareha sa ato ang nasod Pilipinas patay. Patay man sa ato bangan sa Dios, patay ang ato ang tawag inang gobyerno ngano man kay wala man siya gitawag og relihiyon. Kumbaga walay manage ba, walay unsay dapat buhaton ba no? Mura bag sa tuang pagkatao Brad ba? Sa tuang gitawag pagkatao na atay lawas na atay kalag. Ang nagpalihok sa ato ang gitawag og lawas mo ni atong kalag. Pag bubuwagan ni atong kalag sa atong lawas, patay gyud ni atong lawas. Unang kinahanglan tang tawag ining ilubong. Mao po na sa gobyerno ug ang simbahan. Gibuwag man nila ang gobyerno ug ang simbahan, mo na ang gobyerno karon bisag unsa na lang, bisag tawag anang dili nakaom sa gitawag og Christian morality iyang uyunan. So patay siya. So bro, napadali mo tanong okay na. Sige, no problem. Taas pa mo daw atong time. So kaning kuan bro, kaning
simbahang kani atong simbahan bro nga Katoliko bro, wala ba jud siya nagpagamit or gigamit sa gobyerno? Wala, wala. Sukad-sukad wa pud siya gigamit sa gobyerno, pero naay mga panahon nga sakyan sa gobyerno. O, pero tagi ka gigamit sa dili nga naman kay naa may kaugalingong head ang simbahang Katolika mo nang gitawag og Santo Papa. O nya naapoy kaugalingong balaod ang simbahan nga dili balaod sa gobyerno. So naay panahon nga nahug mga abuso niya gigamit niya ang simbahan, pero wala pasabot nga nahimong daot ang simbahan tungod kay gigamit sa mga daotang tao. Muna kinahanglan usag yun ang simbahan ug gobyerno nga naman kay para matudluan og moralidad ang kabto ng nangulo sa gobyerno. So kumbaga wa jud day nagpagamit, so, kumbaga murag mapugos lang no. Kay kasagaran ang nas gobyerno kay mga Katoliko man di ba? Oh, mabatag yung nga di gid pwede ibuwag ang gobyerno ug ang tawag ining simbahan. Kaya naa sa sulod sa gitawag og gobyerno is mga halos mga Katoliko po na sila, ang relihiyon nila tawag ining Katoliko man. Pero ang problema kadto mga Katoliko nga naa diha ilalom nagserbisyo sa gitawag sa gobyerno, tudluan man pud og tawag ining non-religious ideologies. So mao na nga sa kuan pakay ba? Pakay ang Katoliko sa religion, pero ang implementation, ako ang gibuhat dili Katoliko. O plus anang tawag ining kining artificial contraceptives. Bawal man ang simbahang Katolika, pero kinsa may una nag-implement. Ang nasa gobyerno, mapugos ang nasa gobyerno ngano man kay kung di sa mudawat ana, tanggalon man siya. So ingon ana. So na pa koy last nga pangutana. Sige no problem. So katong panahon ni kuan bro ba sa panahon ni Andres Bonifacio, di ba, gialipin man gyud ato sa mga Espanyol. Usa katong mga pari nga nagalipin sa ato ang bansa bro. Mga membro gito sila sa atong simbahan. Oh, yes. Nga naman tungod kay kana magud nga tawag ana nga panahon, ang pinakauna magud dinhi nga mga pari katong mga Mexicans. Pag abot dinhi after kay Friendly Magallanes, mga Meksikano ang tawag ini mga pari nga niya dinhi. Mo na prosperous, wala kay problema gikan sa 16, 17, 18 century. Pagtungtong na mga around in the end of 18th century, kay di atras naman ang tawag ining ang mga Mexicans mo na mga Espanyol na ang ni dumala din. Pero sa tinuod lang dili ko muuyon anang na-slave ta. Ngano may kung na-slave ta dito swelduhan. Na may sweldo ang mga Pilipino kaniadto magtrabaho. Na may tawag ining pagkaon sila. Dili ta slave, na-conquer lang ta. Na-conquer ta. Pag conquer lahi ng tawag ining conquer o kining tawag ining invasion. Ang ilang term gamit conquer, pero tawag ini nasa una sa mga protestante gi-invade. Wala eh. Sukol ang mabitog dugay na kuha ang Mindanao kay ni sukol ang mga tao. So ingon ana ang nahitabo Brad Ryan. So na pa yung pinaka-last bro. Na pa yung pinaka-last. Sige, no problem. Ganadyo mo tanan yung mga usahay makaton jud kay mo kay usahay gipan-save gino kay video. Gi-download ba? Lagi bro. Gi-download yun na kayo mga video bro. Ako maging gipost sa Facebook atong debate niyo sa Sabatista atong gisakitag tiyan si Kanang dong kato bro katanya. O katanya ka nga kinsa gitagaan sa sugo sa Exodus. Yang gift ito ba kay tanang tao? Kumbaga di siya mo kategorikal ba? Mo gani, buot gani, buot. Lagi. So, nako pangutan na last bro. Kay matod pa sa mga protestante bro o kanang mga sulpot nga sikta nga dili daw ang ngayon nato gamiton ang mga standard reference kay ano ang mga Katoliko daw kuno nagsulat ana. So tinuod ba na bro unsa may ma-comment nimo ana? Actually, kanang mga ingon ana nga klase nga mga argumento, murag nahulog ba nga unsa ba gyud naka-eskwela ba gyud na sila o wala? O say makapangutana ta ba, naka-eskwela ba gyud na sila o wala? Ngano man kay para sa mga taong edukado, kabaluta, kita nga mga educated ha, kabaluta, una mo gawas ng libro ha kanang giingon nga standard reference, grabe ang editing ana. Dili lang kay usa ka expert ang nitan-aw ana. Tan-awon ang history, tan-aw ng mga ebidensya. Unsa ebidensya nga naman kay kung mag-publish na sila og bakak, mag-publish na sila og bakak, dili na mahalin ang ilang libro. Dili na gamiton sa tawag ining kuan. Dili na gamiton sa mga dagkong universities para ingnon nga okay tinuod nga libro standard ni. Wa mo to gitawag sa standard nga naman tungod kay wa sa gidapigan. Kung unsa lang ang tama nga information, maura na ang ilahang gitawag og i-publish. Ikaduha,
ang ilang tawag ng argumento mingon man sila nga ay Katoliko magyapon ang kontributor na kinsa man di unang pangutan-on may tungod sa imuhang kaugalingon. Oh, kinsa man di pangutan silingan nimo? Dili. O for example, ikaw, ako interviewon ta ka, mahitungod sa imong pagkatao kasi una na akong pangutan-on ang silingan o ikaw? Ikaw gyud akong unang pangutan-on. Usa sa ko ang pangitaag ebidensya nimo kanang gitawag og imuhang birth certificate. Kinsa mo provide sa birth certificate imong silingan? Dili ikaw mo imo provide sa imong birth certificate. Mao pud na ang mga Catholic contributors. Kana mga contributor, mga Katoliko na sila, mga tawag ining Catholic scholars. Paghatag nila sa ilahang pag-contribute nila sa gitawag information na anay kalakip nga mga ebidensya. Karon, for example, Encyclopedia Britannica, not less than 4,000 editors na mga experts na nagkalinlaing mga tawag ini mga fields, history, science, religion, tawag ining kining geometry, tanan nga tawag anang fields sa education na ana sila. So katong gitawag og mga experts mahitungod sa kitong religion, sila na ang motan-aw. Sila na ang muhasas kung si tamang gamiton nga termino, nganong gamiton ni, unya kung i-question sila naa sila ebidensyang ikapakita. So tama nga ang contributor Katoliko ngano man kasi may responsableng gipangutana. So siya gyud mo-contribute nga mao niyang amo ang kasaysayan. Pagdawat sa information tan-awon na sa mga istoryan kung tama ba ni ang ilahang gitawag og gisulti. O nya ilahan nang i-verify mo abito na ay mga archaeologist. Moadto na sa mga lugar kung tao kini bang Encyclopedia Britannica tama ba ning ingos katakumbang nga naa gyud ni adtuon gyud nila. Kay para ilahag isiguro ilang i-verify nga katong information katong tawag anang content nga gihatag to nila facts to siya dili to siya gitawag og opinion. So tanang gitawag og nasubmit especially sa religious nga gitawag og relihiyosong aspeto is verified incorrect na. Verified facts na sila and correct. Correct yun. So, mao na nga ang simbahang Katolika ni claim to the yes, pero naatay titulo nga ipakita nga kining simbahan na mao ning iya ni Kristo. Naatay titulo nga ipakita sila. O for example, katong tawag ana 70 Adventist, imposible man Katoliko ang gipangutana ana. Ang gipangutana ana ang mga sakop 70 Adventist. Karon, pag abot ito gipangutana mingon sila, ay kuan man mi, iya man mi ni Kristo. Gano man tungod kay nagsunod mi sa napulo ka sugo. Pag abot ana dito sa mga editors katong tawag ini mga experts ay puro lang din ni opinion. Puro din ni claim. Wala man sila ebidensya kay ikapakita ngano man kay natukod lang sila 1863. So ingon ana ang dagan. So bisa pag mingon sila Katoliko ang contributor pang-eskwela sa mo. Ngano man kay kung mamaulo ta sa mga tong edukado ingon ana nga to ang tawag ining pangisip. Follow up sir. Daghang salamat bro. Okay. Ay, sige. Daghang salamat bro. Salamat kayo. Ako lang i-review lang kami. Sige. Salamat bro, salamat.